Cagayan de Oro City LGU uban ang BFP ang nagpaygayon sa ilang ikaduhang hugna sa pagpanlimpyo sa fish section sa Cogon Market. Kini aron malayo sa unsamang hugaw o kagaw. SEBDA nakatakdang hingusgan ang kampanya sa paglabay sa basura sa saktong butanganan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sa pagpanguna sa City Economic Enterprises and Business Development Administration sa Cagayan de Oro City LGU, higpit nga gipahigayon ang ikaduhang hugna sa flushing o pagpanglimpyo sa fish section sa Cogon Market karong bulana. Gihimo kini Huwebes sa gabi nga gisalmutan sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection kinsa mo'y nagpasirit og tubig sulod sa isdaan sa merkado. Matod ni SEBDA Head Attorney Marian Ragas nga gilimpyuhan ang tanang parte sa merkado ilabi na sa suok nga lugar. Kainomduman nga niadtong Enero 23 ang unang pagpahigayon sa flushing sa fish section karong bulana. Arang-arang magyud ni karon kay dili naman ni first na flushing, pero ubay-ubay pod ang kanang mga basura tungod kay gikan na magi activity gikan sa buntag paingon sa hapon. Pipila sab ka mga basura nga nakabara sa mga drainage ang nakita, lakip na mga mananap sama sa mga ilaga. Butang nga gihingusgan karon sa SEBDA ang kampanya sa pagbaton sa saktong paglabay sa mga basura sa merkado. Mga plastic, anang mga solid food particles, ina na usahay di magud nato na makita na ihulog lang, di ba? So ang ako pod kung naamang gali mo sulod sa atong kamerkaduhan mamalitay, mamalihog ko na tabangi pod mi na if ever kung magdala mo water bottles like kanang mga ilimnon na kanang tubig, dili lang unta pod i-diretso hulog sa atong mga salog sa atong mga kamerkaduhan. Pinaagi sa dugang garbage bins palibot sa merkado, gilauman sa SEBDA nga mas maagahat ang mga tawo nga dili magpataka og labay sa ilang basura. Human sa sagunson nga flushing sa fish section, magpahigayon sab kuno og fumigation ang City Health Office sa Cogon Market. Kauban si Jaybert Pairan, Cyril Chavez, One Mindanao